September 29, 2024, Salmo Responsorio. Ang atong tubag, ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoong hingpit nagaalima sa kalag, ang kasuguan sa Ginoo kasaligan nagahatag og kinaadman sa mga tawo ngayanong tubag. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo malinis nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod silang tanan matarong tubag. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Bisan sa imong sulugoon nagabantay kanila, makugihon kaayo sa pag-amping nila apan kinsay makasusi sa na lulang. Linisa ako sa akong mga kalapasan nga tinaguan tubag. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Sa sala sa pagpagarbo santaa ang imong sulugoon, ayaw kini paharia kanako, unya walay ikapasangil kanako ug malingkawas ako sa bugat.